Di ara ag. Ang sanilis kabantian. To anay nag-shooting. Wow. Very nice view. Undiscover view. Daghag bato. Oh, matanga ay. Nakay ko unless. Nakay sa man sa pinagdakog ko an. Lami ako ni ani. Aho mong patan-awon guys sa idzahang amazing view. Naa. Nagunsa mo ana lang. Nagunsa mo ana. Ha? Swaki. Gagmay pa man na. Gagmay. Ajo hilab tinin dyan na. Wa mo'y makaon, anak. Kani lagi pang ignorante taog dagat. Unsa maning nagimok-gimok, ani? Kana ba? Kuan ka ng starfish nga. Kuan. Hi, starfish nga. Starfish nga gagmay. Na starfish mo na sila. Ay, inagkadag ko, ani, starfish. Kay hunas man karon. Ing ani ni og naong. Kuan man si di man day si dili si bas. Mo picture sa kwari ha. Padung na si Zata. Agray ko. Hala, nabasa na ko. Wow. Ha? Mami ako ni daani. Maabot ang dagat ani. Ha? Unsa may? Unsa man? Nung meron. Uy. Cave? Oh, parehas. Dili ni si Jakuan? Langob si Ja. Manid ta ato ta. Wala dia ate. Kapag natay kauban kung nang lapit ko makakita ra adto. Naman gud siguro nanad. Lawom na oy abot na dito sa ilawom. Nindot pa ani ba ani ka magkuan na. Raglog now.
Wa man sa Imong gitilawan di parat. Ugaw. Ha? Wa pa ko katilaw pero tilaw tala. At Eh, tilaw. So taare taagi. Pwede mo naagi. ano ko adto? Ha, Mahlisa. Ano gud ha? Siya mo ni sa kabantian. Okay. Kabantian cave. Kabantian kay. Wala na lagi to, Jom. Ha? Oh, nabitaw to Jum. Hala ni ray ba sa cave nga naay daghang mga langgam. Ayo, tabi po. Cave jud bitaw si Jalisa kay naay nagtuto nga huan. Sa babaw ina. Ha? Dahil nga tubig sa babaw para dito ba? Kahinumdum ko ba itong naisinagdanan kay kadong kuan patagod na dalas Muna og adto nga na. Pero wa si Jay mga si Jay sani si Jay kay baba pa man lagi pod. Daghan man day pong landslide sa bukid atong pag-uwan no. Kay daghang mga pahak-pahak dagko ra bagajud. Ganahan lagi ko anang tanema oh. Dwarf. Ni Ha ato bud tingali ni diha nagikan anang langob kani siya. No man na. Tanaw ka radto te. Wa kumusud wa mimsud. Na tubig dare. Nga bitaw. Aw murag lahi adto. Mura to adto. Na tudong te. Ay wa. Hindi na parat na. Mao naghang gikitan. Ito jo ni ako nay hawiranan. La ari kay laom. Nari matuto tao. Les to ara les ag natumpag les. Ano? Para Oh, natumpag sidya. Dako baja po na ang pagkatumpaga. Ano na kung pagbana sa lingog? Baw, Isang na di anak eh. kanang ingana gihapon nga murag pang ba. Ingani ba na? Hala sayo gihapon. Oh, natural kay aron nga mawa ilang bilbil. Wa man gyapon na wani samot dako. Kasi mo kaon. Nagbantay sa kudaane. Nagmag-practice. Nagmag-practice ka. Kaan diretso man. Way kaso basta lami mo sayaw. Si Murabi man yung idol so sa ako sila mo sayaw ba nagtambot lagi basta sayaw jud. Ikaw dai. Tubuan ni kana. Ha nagtambot. Wa ko na mo sayaw magsige na sayaw. Bisag magdungal, padong na matuk. Kani patupaka pa. Kapaka. Agay. Unsa naman ning Ang pagmata. Lagi, tingin ako kayo ng tubig. Nandiyan ka na ba dito? Dadto iluwa. Lami-lami, magparat-parat. Para ba ginamos? hani man. Tubig. Lami Basta apon ka ni ba na si yung Jate. okay, subawan, hindi mabasa. Gani. Nakaadto na magpaglindag mga bahay nila ato ti mga lagmi. Bahay ra ka makakita ka ng kanang piras ami ang amakan. Katulad ko Ha? sa Julita, kaningan to ko na Kaadto na magpaglindag kasagarang bay ato kay samintado man dito sa bahay ka makakita ng mga ay murag wa jud kay nakita ang amakan dadto. Gate sa eskwelahan. Kita ka. Gate sa eskwelahan. Wala yung bahay. Ako na. Wala yung bahay. Sa gate mo magkudso. Para mag-deliver mo, muban ka. Mga paryente. Kanang bahaw mo sa baseline ka. Kuan man ka pa dati waterproof.
Dami mo palit na lamang.